speaking of paparazzi, naglakulao ko sa Abreeza. Nakita na ko si Sherwina Balls. Ay, nakita na Sherwina Balls. Nakita ko si Sherwina Sweet Balls. kaayo ang inyong Sweet kayo posing. among picture post. Mura siya kailag. Old friend. Mura siya old friend. Hoy, kumusta naman ka? Ay, ani gitong naitabo. Oh. Naglakaw ko, nakita na ko siya. Naglakaw lang po siya. Wala nagpansin sa iya. Oh. Ako, share! Niya na, jud ko. Oh. Siya na, unsa man? Ano siya, murag nasuko. Pero ang kabalo na ko, ingato gina siya. Ingato gina siya. Station. Never niya. Hana din siya sa kuha. Oh. Never magano butan kayo siya. Basta nagstorya mi murag around kabot og 1 minute. Pero medyo feel na ko dugay itong conversation. Masaya mag-ingon sa iya ha. Anak ko na, ano siya na, gatanaw ka kay, tanawa si Chito ugma. Everyday ko nagatanaw sa video, anak ko. Na siya interview with Chito. Tanawa ugma. Butanaw jud ko, everyday man na share, ni anak ko. Siya never ma-absent, ni anak ko. Niya pagaman niya, ano siya na, ay, pwede ko magpa-picture, share? O sige, picture, dali niya. Mo to, nag-picture me, mo tong post mo nakita. Sweet kayo siya. Oo, gani.